tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagiguban, welcome sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin ug paday naguban sa matagusa. Dalaygon ang atong buhi nga Dios nga atong gilagaran nga naghatag og kadaugan ug kalampusan. Sa atong pagsugod mga igsuon ini nga atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko, ako ato ning sugdan ablihan diha sa pag-ampo ngadto sa Ginoo. Pag-ampo ta. Amahan mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami nining adlaw nga imo kami gihatagan og kadaugan, ug imo kami atimahan o Dios sumala sa among gipangayo kanimo wala gid kami mapakyas. Thank you so much o Dios sa mga milagro, mga kahibulungang butang nga among nabati, nga among naangkon, nga among nasinatian sa among pag-alagad kanimo. Salamat o Dios sa kusog, maayong panglawas. Salamat o Dios sa tanang tubag sa among mga pag-angkon. Amo kang gipasalamatan sa kadasig, kalipay, kalinaw nga among nabatunan taliwala sa mga challenge hagit sa among pag-alagad kanimo. Naakanunay ka o Dios aron sa pag-atiman at naakakanunay aron sa pagligon sa among pagtuog kanimo. I-bless kino matagusa sa among panag-uban karon ining programa sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagiguban, good evening, kumusta? Ako nagtuong nga naamo kanunay sa maayong panglawas. Iatubang ang mga kalisod, isa kubang mga unos ug balot, apan ng limbas. Mayong pagiguban ni Ginali Sirafinoy. Mayong gabi, Pastor. Mayong gabi sa bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo. mayong gabi ni Jerome Darukas o si Bumi Trasuna. Mayong gabi, Pastor Wansing from Bacolod. Mayong gabi ni Joselito sa Salvador. Mayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo nakadungog na podcast imong live. Mayong gabi, bro. Kumusta, Brother Joselito? Karong Mayo 5 man siguro to. Na ako diha sa Tanhay, sa bukid sa Tanhay. Bisita o niya sa ato ang Thanksgiving sa Tanhay Church. Brother Joselito, kita-kita niya ta sa ato ang FM station sa 95.3 Balok, Santo Niño, Tanhay. Kita-kita ta ha. Ang Diyos magapanalangin. Si Sister Marcel Henriksen, kumusta Pastor? Kumusta ang tanan? Salamat sa Ginoo si Sister Marcel. Maayong hapon di sa Sweden o good evening diri sa Pilipinas. Salamat ako sa Ginoo mga kaigsuonan sa tanan nga among nasinatian. Di nakapamalandong ko pag-ayo sa pagkamaayo sa Ginoo. Pila ka adlaw, pila ka higayon, buntag o gabi wa gyud ko ka live sa atong programa tungod sa sitwasyon. Ug ang tanan na nasinatian namo tungod kay gusto sa Ginoo nga among masinatian ang iyang pagkagamhanan. Unay nangutanan ako mga kaigsuonan, Pastor, wa na lagi ka ka-live. Niya ang hinungdan mga kaigsuonan. Una nga
nagkasakit ako ang kinamahurang anak. O niya di isa pabiya. O sunod nga nagkasakit ang ako ang amo ang kinamagulangang anak, si Dipidion. O niya after ni Dipidion, nag-sit up na mi og biyahe paingon sa atong mga igsuon aron atong mabisita. Pagka sit up na namo mga igsuon kay mulakaw ni pagkaugma, ang ako na sang asawa. Muna nga kinahanglan gyung tagaan ako og panahon. Akong panahon, ako gyung gihatag nako nila. O niya salamat sa Ginoo mga kaigsuonan nga naa kanunay ang pag-atiman sa Dios. Naa kanunay ang pagkamatinud-anon sa Dios. Dalaygon ang Dios nga nag-ayo sa among duha ka anak og sa akong asawa. Kaganina mga kaigsuonan, ako ang yung nabati, akong nakita, akong nasaksihan ang pagkagamhanan sa Dios. Kay ugma mo biyahe ko mga kaigsuonan paingon sa Negros. Biyahe na sad ko aron paghatod sa mga minsay pulong sa Dios nga magikinahanglan sa ato mga kaigsuonan sa pagligon, pagdasig ug pagpakita sa mga mensahe nga angay ikinabuhi sa ato mga kaigsuonan. Ako gyud gipasalamatan ang Dios kay ugma makabiyahe gyud ko gitubag sa Ginoo ko ang gipangayo pila ka adlaw, pila ka higayon ang akong paghangyo sa atong buhi nga Dios nga tubagon sa Dios ang ato ang mga hangyo, ang ihatag sa Ginoo ato ang mga gipangayo. Og wala gyud ko pakyasa, wala gyud ta pakyasa sa Ginoo. Og karong ang adlaw mga kaigsuonan, ako ang nakita ang akong pamilya malipayon, nakalingkawas sa bisan unsang klase nga among nasinatian. Dalaygon ang Dios. Salamat sa atong buhi nga Dios. Usag yun sa mga kanabitaw nga gikinahanglan sa atong pamilya ang presensya sa amahan, presensya na sa ginikanan, labi na sa atuang tagsa-tagsa ka pamilya. Kung ang atong mga anak mao na ganay matutpas Bisaya, mao na ganay maglangi, kinahanglan ang amahan mga kaigsuonan mao gyunay maningamot para mapabati nato ang ang atong gugma ngadto nila. At aron mapabati na to ang atong paghigugma, ang atong pag-atiman sa atong mga anak. O niya pagsunod na sad ang ako na sang asawa, matud pa sa akong asawa, bi salamat kayo sa imong pag-atiman. Malipay man sa ta mga kaigsuonan nga makadungog ta sa ato ang pamilya nga kalipay gyud nila ang pag-atiman mga kaigsuonan. Mao gyud nay usa sa ato agyong kana bitawng ipakita samtang napatas kalibutan. Samtang napatas kalibutan mga kaigsuonan, ang bana maoy mo atiman sa asawa o sa pamilya. O ang asawa mausay mo atiman sa bana o sa pamilya. Kinahanglan gyud kanus ama na mga igsoon, dili lang sa panahon nga naas panalangin. Ang tanan mga kaigsuonan nga mga adlaw panahon, yes, naas panalangin. Dunay mga panahon mga kaigsuonan nga naas mga pagsulay. Kung imong tan-awon sad ang mga pagsulay, usa na sa Yahweh aron ang panalangin imong masinatian. Tinuod na mga igsoon. Kay ang pagtuo panalanginan ug walay pagtuo nga dili sulayon. Mayong gabi, mayong pakiguban. Good evening ni Rinan Aguilar o ni Christian Kasaligan. Maayong gabi, Pastor. God bless pa. Shout out po, Pastor Davao. Okay, salamat kayo sa atong mga kaigsuonan nga nanukat sa Davao, si Joan Lynn Zambilad. Maayong Pastor, naka-live gyud mi dere sa Cordoba, Cebu. Salamat kayo sa inyong pag-share usab sa atong programa ng pulong mo. Kinabuhi ako nagtuo nga ang Dios nakakita sa inyong mga tingmo. Kaginina mga kaigsuonan, nihangyo gyud ko sa ako ang mga classmate sa pagtuon sa pulong sa Dios nga dili lang gyud usa ko magklase kay wa gyud ko ka live kaganina. Siyempre mga kaigsuonan, nang laba ko kagabi, nang laba ko kaganiyang buntag, nilabahanay ug maayo. Una nga nahuman ko gabi iglaba alas 10. Kinahanglan sad nako nga maglaba, magatang ko nila. Inaana gyud mga kaigsuonan, maglaba, magatang sad nila,
magmonitor pod og unsay ilang gikinahanglan kana bitawng naas paglangi. Nindot kay atinamuanon mga kaigsuonan kanang imong mapakita ang imong gugma o ang imong paghigugma sa imong pamilya. Kutang mga kaigsuonan nga magsudong ang Dios, malipay ang Dios sa panahon nga nanginahanglan ka sa kusa, imong gyud ipakita nga higugma nimo sila. Mao ginay tinuod mga kaigsuonan niya kaganina natiwas yun ako og ako pong salamatan ang Dios. Akong asawa okay na gyud, no? Salamat sa Ginoo. Okay na gyud akong asawa. Unya si David John, si Asap, dalaygon ang Dios. Mobiyahe ko ugma nga gaan ang akong kasing-kasing kanang akong una-una nakasentro sa dapit diin dadon ko sa Dios. Mayong gabi, mayo pagikuban ni Nancy Utazag. Mayong gabi, Pastor. Salamat sa pulong kinabuhi ko. God bless you and your family. Mayong gabi ninyo diha og si kisa panidiri ha. Si Nicanor Sodaria, mayong gabi, Pastor Gideon, watching from San Francisco, Agusan del Sur, kauban sa akong wife. Magkanindota mga kaigsoon paminaon bitaw kana bitawng maminaw ta sa pulong sa Ginoo nga kauban gid atong pamilya. Mayong gabi ni Sister Mila o ni Brother Nicanor Sodaria nga nanuka diha sa Agusan del Sur. Si Vivianis Baron, God bless Pastor, mayong gabi ninyo diha. Si Gingging Simpron, mayong gabi Pastor, kumusta og sa tibok mong pamilya? Ang Ginoo magauban kanimo og kanunay proteksyonan mo sa Ginoo Pastor. Salamat naka-live na ka. God bless sa tanan. Naka-live ko mga kaigsuonan kay ang akong asawa makalihok naman jud siya. Makahugas siya, makapanghugas na sigud siya. Kaya makalungag na makatiman na usab siya. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo nga gihatag sa Ginoo ang iyang tubag sa akong mga pag-ampo. Ug ako nagtuo nga ang atong mga pag-ampo dili gyud na pakyasok kawangon sa Ginoo. Si Joy Bayhon, maayong gabi, maayong pagiguban. Si Labina Limbo, maayong gabi ni Moses. Og si Bumi Trasuna, salamat Pastor, kabati na pod ko sa pulong sa Ginoo. Si Jovelyn Felix, maayong gabi. Si Marlinda Samyao Relabo, maayong gabi dinha Pastor. Salamat kay nakaapas pa ko. Si Rose Alforis, maayong gabi Pastor. Pastor, sa laing higayon gihatag sa Ginoo nga makapatalinghog na pudta sa laing pinasahing nga pulong sa Dios. Ang Dios sa walay katapusan. God bless you Pastor. God bless Pastor and your ministry watching from Bohol. Mayong gabi ni Matias Sato, mayong gabi Pastor. Bitaw mauba Pastor. God bless sa tibok nimong pamilya. Nindot kayo mga kaigsuonan ang matag-usa mag-inatimanay. Mao gyud ang pinaka-importante. Ang tinuod nga pagmahal masukod na dihas mga pagsulay. Masukod na dihas mga kalisdanan. Ang tinuod nga gugma. Mao nay pinaklaro og pinatinaw nga istorya. Si Stixel, praise God, nakabati na pod sa pulong sa Ginoo. Mahupay ako kaguol karon. Ang kaguol mga kaigsuonan normal na. Kay human anang kaguol kalipay gyud na. Way kalguol nga mulungtad. Ibig si David mga kaigsuonan bati sa kaguol. Pero ang kaguol mga kaigsuonan dili angay paundayunan. Kay ang kaguol muhatod na sa hinay-hinay nga kamatayon. Kung basahon mga kaigsuonan, dili po nato paundayonan kung naay kaguol mga kaigsuonan. Dili sad ta mosugot nga gool ta karon, gool pod ugma, gool sunod adlaw, gool na lang sunod tibok semana, us kabulan abot tuig. Moingon na ang tao nay lami. Dili sad nato di po ta mosugot mga kaigsuonan nga paundayonan na lang ng kaguol. Kay ang pagkamagulanon mga kaigsuonan dili gyud na makaayo ha. Matud pa sa Panultiyon 17:22 akong basahon. Ingon din ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Okay na nga makasok na mubati kag kasubo pero ayaw ra kanunaya ha. Ay rag sugot nga subo karon, subo ugma, subo sunod adlaw, magsige na lang kasubo murag
nainyo na lang sa kasubo, dili sa tama. Diyos sa kinabuhi. Kinahanglan taliwala sa kalisod, mga paglutos, lisdanan, kinahanglan Ang pagdaing mo. malipayon. Ingon si Pedro, mga kaigsuonan, pasalamati Hinoon ang Dios pag malipayon ka mo diha sa mga pag-antos. Siyempre kung naa kay antosonon, dili biya na malisod, dili biya dili biya sayon ang pagngisi. Ang pagsinggit Dili sayon ang pag-smile oy. ko. Ang Tinuod biya na. kabalo. Pero kung mudangop ka sa Dios, muluhod ka sa Ginoo, mamalandong ka sa pagkamayo sa Ginoo, bisag asa ka, bisag unsa sitwasyon, ang pagkamalipayon imong maangkon. Mayong pagiguba ni Anne Rose Nama Arculio. Mayong gabi, Pastor Watsing mi diri sa Barangay Amyu, Santa Catalina, Negros Oriental. Greet ko sa Arculio family Nama family, Pastor. Salamat sa pagbasa, Pastor. More blessing. God bless you. Wa mahupiso. Diha sa aming mga kaigsonan, diha ko nakasinati og kana bitawng singing contest. Diha sa aming Santa Catalina. Na ato'y youth camp diha nga kaniadto pa. Ulitaw pa mi mga igsoon. Nakakanta gyud ko atog ahat kay ang naglista sa akoa. Katupong mga kuan ako makauban sa grupo nga siyempre sa youth camp na amanay mga groupings. Ang ako ang makauban sa grupo maupo day galista sa akoa. Unya wa gyud ko magdahom nga apil di ay ko nga mokanta. Unya sa diha ning kanta ko mga kaigsuonan daghan ang mihatag bulak oy. Paghatag og bulak mga kaigsuonan pag abot na sa kana bitaw nga kinsa gyoy number 1. Uy, salamat sa Ginoo na number 1 mapunuon ko adto. Nga diha sa amyo no. Salamat sa Ginoo. Si Gina Kamahalan, maayong gabi, Pastor. Nagsigi mi og hulat sa imong live. Salamat sa Ginoo kay makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong ginabuhi. Tibuok mong pamilya and God bless you always. Sa tibuok mong pamilya, salamat kay naayon na sila, Pastor. Uban sa tabang sa Ginoo. Request kog song Lahutay. Lahutay ra kita mga kaigsuonan ha. Ang pulong paglahutay kinahanglan naa sa tanang sitwasyon. Kung mag-isgot ta sa tanang sitwasyon, magpakita na sa tanang panahon. Sitwasyon, panahon, dili na sa tanang panahon. Haruhay, dunay mga kalisod, dunay ayaay. Importante na at kanunay diha sa presensya sa Dios nga itong gilagan. Mayo nga pagiguba ni Maria Presinti, amin dalaygon gyud ang Dios ang Ginoo nga labing kamhanan. Si Gary Floresa, mayong gabi si Philly Impes og si Anib Serenio. Wow, to God be the glory. Ayong gabi Pastor Gideon. Thanks program nimo dungog nami napod mi. Salamat. Salamat kaayo. Salamat kaayo sa imuhang kinabuhi. Ang Dios magapanalangin sumala sa iyahang mga pulong. Sumala sa pagsunod nato sa iyang mga pamaagi. Dalaygon ang Dios nga padayon nga magapanalangin. Amen. Thank you Lord sa pag-ayo nimo sa pamilya ni Pastor Gideon. Dili gayod pasagdan sa Ginoo Pastor ampingan ka sa kanunay sa Ginoo. Nana gina mga kaigsuonan, ang tinuod nga pagmahal sa amahan, sa inahan, sa ginikanan anha gyud na ipakita, ipabati sa panahon nga nanginahanglan ang atong mga kabataan. Ingon ang kong ang anak si Asap, ayaw po kuani pa aripad dulog pa nindot kayo mga kaigsuonan. Imagine nun ragod nato kung gaan ang atong paghatag ngadto sa atong mga anak sa ilang gipangayo sa tua. Unsa pa kaha ang Dios kun siya nga Dios nga atong ilagaran nakakita sa atong gibuhat sa atong mahal sa ginabuhi, di ba? Kung unsay ato ang gibuhat mga kaigsuonan, mausay atong maangkon. Ingon ang Biblia mga kaigsuonan, buhatan ato sa uban ang buot nimo nga buhaton sa uban diha nimo. Ano man unsa imong gibuhat, imo sa masinatian. Mao gyud pinaka-importante mga kaigsuonan no, ako mga pagdasig sa mga ginikanan, sa mga papag mama. Importante gyud mga kaigsuonan sa panahon nga maglangi imuhang pamilya, imuhang mga anak,
ang pinaka maayo gyud nimong buhaton ang paghatag sa imong gugma, paghatag sa imong presensya kay nanginahanglan gyud na sila anang panahon na. Kinabuhit ko Pagkaninduta mga kaigsunan nga pamition. amiga ba Makaingon gyud ko, thank you Lord. mao ang pagkain Nuot mo na oy. Una mga kaigsunan, maayong gabi ni Lisel Tihas pakon lang, maayong gabi Pastor uban sa imong pamilya ug sa tanang namina. Si Gina Kamahalan, praise God Pastor. Si Prezi Alolino Perez, maayong gabi. Si Jocelyn Olicar, mapagpalang gabi po Pastor Gideon at sa lahat ng viewer ngayon. Si November 26, salamat sa Ginoo Pastor nga nangaayo na imong mga anak og asawa Pastor. Salamat usab nga nakabalik na podcast sa pag-live. Wow, salamat sa Ginoo. Si Husa, bye-bye. Maayong gabi. Og ni Sasi Kundi, maayong gabi Pastor. Magpaampo ko nga maoki na akong ubo og akong insomnia. Okay. mga unos Ako aning isip ha, Sister Sasi, ako aning dadon sa mga pag-ampo. Og ayaw kalimot pagpasalamat sa Ginoo kay gitubag ka sa Ginoo. bagyo sa Si Duna Dakiado, mayong gabi og si Prezi Alolino Perez watching from Bohol. Si Pastor Artemio Pakli, Pastor Art, kabalos ko mayong gabi. Kumusta naman ang baboy na putik dyan? Mayong gabi Pastor, kumusta? We miss you Pastor. Asa magkakaroon pas? Si Jocelyn Oliker, panay ang abang ko sa live mo Pastor, no? Salamat kaayo sa inyong kakadasig. Wagin ko ka live mga kaigsuonan kay kung mo atubang ko ninyo niya tawgon ko kuan kayo ka ng bugat ka isa kong kasing-kasing mo nang i-focus nako sa ako ang pag-atiman sa panahon nga nanginahanglan din sila sa ako ang pag-atiman. Si Skates Hinampas, good evening Pastor, watching from CIP Port of Cebu. Si Jose Kabugnason Siringan, watching from Sibugay, maayong gabi Pastor Dalaygon ang Ginoo. Labaw sa tanan tinuod yon. Kanindot og espiritu sa bana anak sa Ginoo, lahi ra jud ang bana way Ginoo, way pakialam. Maunay kuan sa una kay ngano man wala man gud matudloi sa Biblia. Importante gyud mga kaigsunan kitang mga magtotoo, kantigo gyud ta nga moatiman og pamilya. Unsaon na aron maantigo ta pag-atiman og pamilya? Kanang gitudlo sa Biblia. Kay maog na gani ato ang buhaton, panalanginan ta sa Ginoo. Ngano man mga igsuon, ang Dios nga nag-atiman nato, giatiman ta sa iyang mga pulong pagtulunan. Og dihas mga pulong og sa iyang mga pagtulunan kung ato nang ikinabuhi sa pagpuyos kalibutan, dili gayud ta niya pakyason sa panahon nga kita moduol sa tanang panahon. Maayong gabi matod pa November 26, amping sa imong biyahe ugma Pastor, ang Ginoo magapanalangin sa tibok nimong pamilya. Salamat kayo sa prayer. Si Prima Tulabing Silvano, maayong gabi Pastor, maayong gabi sa tanang nagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless. Si John Ree Gabas Singgit, magandang gabi Pastor, watching from Quezon City, Metro Manila. Si Gina, matod pa, God bless your trip ugma Pastor. Salamat. Si Arnel Ambol, maayong gabi Pastor, watching from Cotabato City. Makapaminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo. God bless kanimo Pastor. Arlene, good evening Pastor, kag satanan, kag bless satanan. Request awit makalangit samtang may gininhawa. Balos ko mga patahik, igabalos ko nimo. Akong tagaag pagtagad ang awit nga samtang may gininhawa. Diri lang sa ato nga programa nga pulong mo kinabuhi ka. God.
Si Ann Gilardis. Good evening, Pastor. Salamat makabati na sad mi sa pulong sa Ginoo nga nagpaminaw. Si Ann Yanggi of Sitio Binasagan, Barangay Makasilaw, Calatrava, Negros Occidental. Na ako'y estudyante mga kikson sa basic pastoral first batch si kanang Jonel Casilaw, Pastor Jonel Casilaw. Si Pastor Art Pakli, Pastor Panultihon DC City 22. Si Gia Mukalay, maayong gabi. Si Elda Luan, good evening Pastor Gideon. Si Jocelyn Oliger, maayong gabi, watching from Antipolo, Manila. Si Rinsby Ayuban, maayong gabi Pastor. Og sa imong pamilya, maayong gabi usab sa akong asawa, si Gina Ayuban, akong anak, si Rino Ayuban, Jamaica Ayuban, diha sa Hindang Liti, gikan diri sa Diliman, Quezon City. Sister Hilda Luang, ikaw ang kusog, no? Request awit makalangit. Si Jocelyn Albores, good evening Pastor Dalaygon ng Ginoo sa tanang panahon, watching from Trinidad Gihol. Sister Teresa Liz, maayong gabi Pastor. Salamat sa mga mabati na pod. Mabati na pod namo ang pulong sa Ginoo. Pastor, musta ba? Bahin ako Pastor di abi sa dialysis, so happy ko kay na si Lord kanunay tinuod yun. Mao gyud ay pinaka-importante na atas sa Ginoo. Si Alfredo Idoria Ponsi, good evening Pastor, watching from Tagum City. Og ako gi-great ako pamilya Pastor dire sa Matabaw, Buena Vista, Agusan del Norte, Caraga Region kang Cristina, Princess, Vanessa og Alicia. God bless you, Pastor. Salamat kaayo. Mayong gabi, Pastor. Og sa tanang naminaw, God bless you, Pastor. Gikan ni Sister Jennifer Flores. Kumusta meet? Si G. Glenn Kalungsod. Maayong gabi, Pastor. Watching from Malolos, Bulacan. God bless you and your family. Pastor Sapri Candelion, maayong gabi. Pastor Gideon, on air nagkasusayin FM 95.3, Balok Santo Niño, Tanay City. God bless everyone. Og sa tanang mga followers, programang pulong mo kinabuhi ko, maayong gabi sa tanan. Maayong gabi, Pastor. Sa iyo ra ko ugma. Kita na tawag sa Pais. Si Rihaw Goder, good evening Pastor. Pwede makakanta Goodness of God Bisaya. Salamat. Okay. Si Norma Malvino, bless evening Pastor. Ang imuhang kung sa imong tibok pamilya dalaygon ang Dios. Si Norma Malvino, maayong gabi. Si Linlin Maicon, good evening. Request ko song Hindi Ka Nagkulang. Si Mariniz, maayong gabi Pastor Gideon. Salamat kayo sa Ginoo Pastor kay maudjod pag-abot nako gikan war. Maupod pagsugod nimo sa imo life dalaygon ang Dios. Kumusta ang biyahe, kumusta ang work? Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo. Okay, ako nga taganog pagtaga dawit makalangit diri sa atong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko, ikaw ang gusto. Si Alonso Kuta, maayong gabi. Si Lolita Amis, maayong gabi Pastor Gideon. Og sa tanang naminaw sa pulong sa Diyos. Si Baho de la Cruz Eileen, good evening Pastor. Kung mungit-ngit og tulog ka adlaw tibok kalibutan ba na Pastor? Kung mungit-ngit og tulog ka adlaw, tibok dili gina tibok kalibutan. Kay na ba may adlaw, gawas kong umawa ang adlaw. Pag napagani ang adlaw, doon na yun ay time nga mungit-ngit, pero dili tibok kalibutan. Doon ay party sa kalibutan nga mungit-ngit. Kaya gatuyok man ang earth sa adlaw. Ang doon na rin panahon nga mungit-ngit siguro mga kaigsuonan, ang tibok kalibutan kung kanabitang sama sa solar eclipse nga masalikban siya sa laing planeta.
tibok yung kalibutan pero dili yun na siya tulo ka adlaw. Pilar lang ka minuto mga kaigsunan mo hayag na sad kay gairog man ang kalibutan, ang planetang Earth gairog unya ang uban pong planeta gairog sad na. Muna nga dili sa inana kadugay. Pero naag yun na sa Biblia sad moabot yun na ang panahon nga masinatian siguro tulo ka adlaw kana mga kaigsuonan doon na nay mga minsay ang Dios, doon na nay mga pasidaan ang Dios. Lamang kinahanglan nga dili ta mabalaka, kinahanglan dili ta makugangan, dili ta makuyawan kay naaman ta sa iyang presensya kana kung naata sa pagtuo diha sa pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Si Jennifer, maayong gabi. Pwede request ko, Pastor, gugmang maunungon. Salamat, Pastor. Salamat kaayo sa inyong nga pagsunod. Si Ruel Lacson, blessed evening, Pastor. Sasi kundi, salamat, Pastor, sa imo pagbasa o pag-ampo ang Dios mag-bless uban sa imong pamilya. Si Samuel Salapi, good evening, Pastor. Request ko song Ayaw Usiki. Thank you, Pastor, watching from Bye-bye. Matot pa ni Artemio Pakli, Pastor. Pastor Artemio, matot pa naarak ko na minaw nimo. Murag mamaorasad sa akong kaila mga kaigsonan. Matot pa sa usa sa akong mga kaila istorya sa iyahang mga tanod mga kaigsonan na siyang kaila. Ang iyahang kaila nga bag-ong nahimong barangay kapitan unya bag-o pasad ng radyo mga igsoon kanang radio Hans radio bitaw say tawag yun ana unya gisugo niya ang iyahang mga tanod unya sa diha nga gisugo niya doon na say tanod nga iyang gipangita unya iyang giradyohan ingon siya hello Roger ingon po diyang tanod diara ko kap ingon po siyang asa man ang lokasyon ni mo Roger asa imong lokasyon ingon po taon na iyang tanod diara ko kap diara sa imong likod naarak ko no sa iyang likod. Mayong gabi mayo pagig-uban og salamat kayo sa pag-request awit makalangit hindi ka nagkulang diri lang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sunod simana mga kaigsonan, nakuyog na tugot sa Ginoo. Akuyog na nako si Pastor Kim Ryan Makasaol ang maoy gihatagag kaalam sa pag-install sa FM station. Kaganina mga kaigsonan ning kamot gyud ko nga akong gipanid-an gyud ba nga okay na ba gyud akong asawa, makalungag na ba siya, makahugas na magyud siya, okay na ba gyud ang lawas mga kaigsonan. Pagtanaw na kung okay na gyud. Ingawat yung ko mga kaigsunan hakot og balas kay na ako'y gi-order nga 40 ka sako para sa ato ang FM station. Kay kinahanglan man na og lig-on nga pundasyon ang ato ang tower. Kinahanglan gyud na siya og daghan nga kanang bas, graba naay kabilya niya pag yung saminto. Mao gyud nay pinaka kinahanglan akong giandam unya. Salamat sa Ginoo nga nahuman gyud nako kaganinang hapon. Unya kaganina pag gyud ko mga kaigsuonan nagkalihok-lihok yun magayo. Una nga akong gipasalamatan ang Dios kay ang ako ang panahon to argid sa akong mga anak, usa akong asawa, sa akong pamilya pipila ka adlaw. Mao gyud nay pinaka-importante. Sa Alonso Kutawan Simpo Pastor Alonso Kutani, nagpastor ako sa Kamakop. Pastor taga Tabuliko. Salamat kaayo Pastor. Ako ang save imuhang kuan Pastor ha, imuhang account para ma-chat ikaw. Nakoy time ugma sunod pa basta makachat ko nimo. Si Jerome Dairocas watching from Barangay Mahay, Butuan City. Pastor, naminaw mi uban sa akong pamilya, Pastor. Amugis family. Malipay ko mga kaigsuonan kong pamilya na gani ang magkatigom sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Si Jerome, matud pa mayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong ginabuhi. Salamat ni Lord.
Si Bernadette Alsola, maayong gabi pastor ug sa tam viewers. Salamat sa Ginoo na minaw na pud mi sa iyang mga pulong. Request kog awit makalangit gugmang maunongon. Si Jiglaine Kalungsod, good evening pastor. Watching from Malolos, Bulacan in CR. Shout out ko sa akong palanggang asawa nga naa sa Davao City. Salamat pastor and God bless. Mayo pagiguba ni Ad Gilardis. Unsay title anang intro nimo nga kanta pastor? Ganahan jud ko ana. I-search lang sa ato ang page ang pulong mo kinabuhi ko ka sa YouTube. I-search lang ang pulong mo kinabuhi ko sa YouTube. Mao na atong YouTube channel, wa na gyud ko ka-upload kay busy nang yun. Busy. Si Nilo Mabasa, diha pastor, magabi isad. Si Daisy Morris, good evening pastor from General Trias, Cavite. Shirley Tumaudos, maayong gabi pastor ug sa tanan salamat sa Ginoo kay nag-live na pod ka. Si Mitchell Tuco, maayong gabi pastor, God bless you and sa tanang followers. Hiligan, maayong gabi pastor Walsing Kauswagan, Lanao del Norte. Salamat kayo sa Ginoo, wala niya pasagdi makapamati na sad mi sa imong live, makakaon na sad sa maamong kalag ug pulong buhing liyas. Si Arnel Ampod, pastor request kog song Jesus Dios ka sa buhay ko. Bisan kanos ang mga kaigsuonan ng Dios wa gyud na magkulang sa mga taong nagsalig sa iyang ngalan. Ang taong nga nagsalig sa iyang ngalan nagkinabuhi kanunay sa iyang pagtulunan. Mao na ang mga pagdasig kanimo ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Kay bisan kausa di kaniya pasagdan. Si Mark Joseph Monteselio, maayong gabi pastor, maayong gabi isa. Charlie Tumaudos, pastor pwede request makalangit ang title o anian. Si Jason Pakulanang, kuy may mayong gabi dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi pastor nga naghatod pulong sa Ginoo. God bless pastor, request kog awit makalangit Jesus hari. Si Duna Dakido di Dakiado, good evening pastor, God bless you and to your family. Watching from Hong Kong, salamat sa Ginoo nakabati sa pulong sa Ginoo. No, kumusta ka sa Hong Kong sis? Ang Dios magpanalangin. Si Jesus Jesus Dios ka sa buhay ko. Ako ni tagaan og pagtagad. Diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Lumalapit ako, magpupuri sa'yo. Nais ko madama ang presensya mo. Umahawit ako, magtatapat sa'yo. Jesus, Diyos ka ng buhay ko. Lumalapit ako, magpupuri sa'yo. Nais ko madama ang presensya mo. Umahawit ako, magtatapat. Mayong pagiguban ni Juni Habar Tatsi, mayong gabi. Si Jocelyn Alvarez, good evening pastor sa akong bana og sa mga anak og mga apo nga tua sa Lapu-Lapu og sa Dumanhog. God bless sa tanan nga naglantaw sa imong live. Wow, kanindot no. Si Rina Tada, maayong gabi pastor og sa tanang minaw
God bless og sa tanang pamilya. Si Jennifer Camacho, good evening Pastor, watching from Tunsuya, Malabon. Ang Ginoo magapanalangin kanunay sa tibok nimong pamilya. Salamat sa Ginoo. Si Raquel Lopez, good evening Pastor, pwede mag-request og kanta Pastor? Kung okay lang, langit ang hinungdan. Naminaw ko Pastor, God bless. Si Raquel Lopez, nindot kayo ang pulong sa Ginoo Pastor. Sahay dili ko makaabang sa imong live. Pwede ra gyud i-replay. Si Doreen Celinio, maayong gabi Pastor. Sa mga kaigsuonan request kanta, Isinggit, watching from the Lagkit Sipon. Maayong nga pagiguban ni Daniel P. Uga, maayong gabi Pastor, nakatanaw na sadmi nimos nga magmensahe sa pulong sa Dios. Salamat kayo sa inyong pagiguban. Og si Isay Wata, good evening Pastor, ma-request ko dili kabayran. Salamat Pastor, from Jimmy Bughanoy, Davao Occidental. Ako rang i-screenshot ha. Og sunod ani mga kaigsuonan, ako ang ipadungog no ang Dios ani diri sa ato nga programa. Human ani moadto nako sa awit makalangit nga ayaw usiki, lahutay og gugmang maunongon og goodness of God Bisaya.
Matod pa ni Ani, matod pa Sister Ani Laginon, Kuhimi. Mayong gabi, Pastor, ni Minaw ko diri sa Bugo, Sulungon na Libertad. I-replay nako ni Imo Wali ugma, i-connect nako sa speaker. God bless. Salamat kayo. Agi mi ugma sa Gano, Gano ba to? Sa ilang Pastor Garces. Barangay Gihob, sa Barangay Gihob. Agi may ugma with Pastor Sapre. Si Lolita Amis og si Bumi Trasuna request ko kanta Pastor awit sa gugma. Si Gregorio Kiring, maayong gabi Pastor, watching from Katublian, Hinunangan, Southern Liti. Minaw akong asawa karon. Adyaw katulog minaw mo ha. Okay, salamat kayo. Si Jubilin, maayong gabi. Jubilin Malimbag, matod pa glory to God. Si Ephraim Haber, Carmelotis, maayong gabi. Og ni Jubilin, maayong gabi from Sudlon, San Isidro, Davao Oriental. Si Taraboy, sila, maayong gabi Pastor. Greet lang ko sa ako ang mama and papa diha sa Lakupayan, Tigbao, Zamboanga del Sur. Mapa, kumusta naman mo diha? Kung ako inyong pangutanon, okay ra. Okay rako. Daghang salamat Pastor. Watching North Fairview, Quezon City. Ang nagmahal, inyong anak, Tata Boy sila. Wang ninduta, no? Mura baga kato nga panahon pas 1980s, 1990s ninduta bitaw, no? Tanang grabe kahina mong nanagani sulat unya magtapog dahil nigbasa. Ingo na mapa kumusta sa tanan. Kumusta mo? Kung ako'y inyong pangumustahon, okay lang ko diri. Kumusta mo diha? Kaninduta mga kaigsonon niya. Kana pong mama o papa nga makadungog samtang gibasa ang sulat silang manak, magpatulo dahil po silang luha. Okay, ako ang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang awit diri mga igsuon nga gi-request diri sa ato ang programa nga awit makalangit lahutay lang. Okay, lahutay lang. Mao ni ato ang tagaan og pagtagad awit makalangit ha. Nga awit makalangit lahutay o gugmang maunungon. Ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dunay may putlana, busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo, tanang kabuk at mo tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiyak kaniya, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dunay may putlana,
busa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod-anon lang samtang may oras pa, kay andang ang Diyos kun muli ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya ihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may udlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maanggun mo na, ayaw kalimot day kasya, og dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may udlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag ka natong kusog, kadasig, ug labas sa tanan, naghari sa matagusa, di na ang pailob ug pagpaubos. Kay maunay mga gikinahanglan aron magkalahutay kita sa pag-alagad sa Dios. Awit magkalangit ayaw usiki diri lang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Samtang nag-inusara, nag-relax sa banasa, pay ibasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw usiki ang adlaw mo sa mga buta nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pailat sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalit ay naakang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kagipadlo, kay dili ka kaikya sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon. Ayaw siki ang adlaw mo sa mga buta nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pailat sa kahilaya, kay ang tinuod nga
nga kalipay na akang Kristo. Anang mong binuhatan, kaya kita-taguan. Adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw usiki ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ang tinuod nga kalipay na aragyon kang Kristo. Una sa panahon nga masubok ka, maguol ka, kinahanglan mo duol ra kasi ang presensya. Apan kinasaman ang makasuhod, makasinati sa presensya sa Ginoo. Siya nga tao nga nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Siya nga tao nga nagkinabuhi sa pamaagis sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Ako sang ipasod ang awit magkalangit, Jesus maghari ka. Human ani mga kaigsuonan na ako ang tiwason ng awit makalangit gugmang maunungon o goodness of God Bisaya. Nga labing kamhanan, manunubos sa tanan nga katawhan. Ang ikang pasalamatan sa usang pagdaig, ikaw pasidunggan. Ang tanang mga binuhat, magasimba sa imong balaanganan. Kay gitubos mo sa kamatayon, labot sa kinabuhing walay katapusan. Jesus maghari ka. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Jean May Tuniakaw. Maayong gabi, Pastor. Dalaygon ang Dios kanatong tanan ko. God bless, Pastor. Request ko awit ngano. Si Baho de la Cruz, Eileen, salamat sa pagpasabot, Pastor. Si Pastor Jonio, maayong gabi. Pinangga. Okay, gala na ko nga, Pastor Gideon Cadalar. Maayong gabi, Pastor. Mayang gabi sad sa tanan nga nag-follow ni ining maong programa. Pastor, ang Dios magapanalangin ka natong tanan. Kita na po ta ugma, Pastor John, basing magkabisita na po media nimo. Si Arnel Ambol, salamat Pastor. Ang pagtugtog sa request ko magkalangit awit, awitin. God bless sa imuhang tibok pamilya. Ang ikang pasalamatan sa usang pagdaig, mayo nga pagikuban ni Joel James C. Pancio. Good evening, Pastor Wasing from Bakong na aming silingan na ICU in OPH, Pastor.
Saan po nako pastor nga maoki na unta siya. Haki ako aning i-screenshot ha para ako ma-save. Si Libet Rio. Good evening, Pastor Wasing from Ormoc City. Si Arnando Inglaterra. Maayong gabi, Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo sa walay hunong ang imong pag-live sa mensahe sa pulong sa Ginoo sa Shiny FM 95.3 Balok, Barangay Santo Niño City. God bless, Pastor, og sa tanan nga naglantaw sa live ministry sa pulong sa Ginoo. Kumusta mo, Armando Inglaterra? Ang Dios magpanalay. Si Gregorio Kiring, request ko, Pastor, katong imong awit sa mga kinikanan. Okay, ako na nga kantahon. Si Rowel Sanipa, maayong gabi, Brad Rowel. Kumusta mo dias tumunoy? Time ra gyud. God timing mo anha ra gyud mi diha. Si Rodrigo Bantilan, hello Pastor, maayong gabi. Salamat kay makadungog na sab ko sa imansay sa Ginoo. Pinagi nimo watching from Kalinan, Pastor. Pwede ba nako i-greet ako ang pastor si sa Kalinan Church of Christ nga si Pastor si Ferinio Goria. Salamat, Pastor. God bless. So, ipagmas ako sa inyong pastor. Si Fernando Injada. Mayong gabi si Fernando Inihada din. Si Jovelyn Malimbag. Mayong gabi. Si matod pa samot kanindo na pastor kon tuuhon nimo na paggamit ang gitar. Actually tuog yun siya unya mawa ni siya kay ang ako ang gigamit nga kuan kamera kana mang front cam muna nga murag iniglantaw ninyo mawa pero tuohon ko ha, tuohon ko. Aki awit magalangit mga kaigsuonan ginikanan. Akong tagaan og pagtaga diri lang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko ginikanan. Unya ako ra nga iandamon ang awit makalangit nga dili kabayran o awit makalangit nga awit sa gugma. Ginikanan unya gugmang maunungon o goodness of God. Ginikanan diri lang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ginikana, bata mo tudluin, bata mo kiyahi tudluin, pamatasan ikaw ginikana, bata mo tudluin, bata mo kiyahi tudluin, pamatasan. Kabataan karon angay gyung monitoron sa gadget kontrolon sa modyol paan siron ayaw gayon pasagdahi ang cellphone mo taguin kaugmaon nila naas pagdumala ikaw ginikana. Bata mo tudluin, bata mo giyahi tudluin, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudluin, bata mo giyahi tudluin, pamatasan. Kabatanunan karon angay yung giyahan sa Bible tudluan aron na ay pamatasan ayaw gayon pasagdahi sa email paundangan aron makatarong
pag-eskwela ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan. Angay magmainampuon, pulong sa Dios tipigan. Kay wakas Pinoy anan, ikaw magmainampingo. Kay ikaw ilang panaging na, kung buhaton mo gini, ikaw mabulahan, ikaw gini kana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan tudloi, pamatasan. Kinahanglan tudloan gyud nato og maayong pamatasan ang atong mga kabataan. Unya kinahanglan kitang mga ginikanan kita mo example nga naa pud tay maayong pamatasan. Okay, awit makalangit mga kaigsuonan, akong tagaan og pagtagad gugmang maunongon diri lang sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi. Sukat pa kani ato giuban na mo ako. Sukat pa kani ato giatiman mo ako. Bisan pa sa katalama, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Thank you, Jesus. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunon mong gugma, nagadasi, nagaligo sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay giyong maunong. Hantod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, dawata ang mga alat ko. Kat patugi adto iubanan mo ako. Sukat pa kani adto iatiman mo ko. Bisan pa sa katalaman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Giluwas sa igsoon ang pagkamayo mo, Jesus, maunon mong gugma, nagadasi, nagaligo sa pagtuko.
Angayang kang daygon sa tanang panahon. Oh, hallelujah. Kay ang gugma mo kanunay iyong mauno. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon. Kay ang gugma mo kanunay iyong mauno. Hallelujah. Hingtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Enggong mamo ug kaloy mo'y way kinutuban. Gitutan mo ibuok kinabuhi ko. Ikan sa akong pagbangon hantod sa pagpahulay. Awiton ko pagkamaayo mo. Inggong mamo ug kaloy mo'y way kinutuban. Gikoptan mo tibuok kinabuhi ko. Gikan sa akong pagbangon hantod sa pagpahulay. Awiton ko pagkamaayo mo. Kanunay kang matinud-an. Kanunay kang maayo ka nako. Hantod ako may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Tingong mo, yes Lord, nagagiya sa kangiti. Nakauban masuot kaysa sa tanan. Kay ikaw ang amahan, ako imong tinanggan. Na buhi ko sa pagkamaayo mo. Kanunay kang matinud-an. Oh, thank you, Jesus. Kanunay kang maayo ka nako. Hintod ako may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Ihalad kong pinabuhi ko tanang anak ko. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Kanunay kang matinudan. Kanunay kang maayo ka nako. Hintod ako may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo.
Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Salamatan ko Napadayon na uban ka nato. Yatang gitudluan unsaon aron mahingpit ang ato ang pagtuo, aron mahingpit ang atong paglaom, aron mahingpit ang atong gugma, kaysa diha nga mahingpit atubangan sa Ginoo, maayo kayo kaysa. Una niingon si David, maayo ka ni atong hingpit. Mahinungdan ang krusada ni Jesus, ngayang gitudlo gipaabot sa iyang mga tinun-an. Mingon siya sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 48. Pag mahingpit mo, ingon nga hingpit ang inyong amahan to sa langit. Kay ang Dios maayo sa mga taong hingpit. Kinahanglan ang atong pagtuo, paglaom, gugma, pagsalig sa Ginoo. Hingpit. Kung ipasabot, dili matarog, dili mauyog, dili gid mo sibog diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Oras sa itong programa mga kaigsuonan, ang pulong mo kinabuhi ko. Alas 8:45 na sa kakabion. Akong gihangyo ang matag-usa sa pagkuha sa inyong Biblia o ablihe diha sa Roma Kapitulo 9. Roma Kapitulo 9, versikulo 30 hangtod sa 33. Ang giingon din mga kaigsuonan nga pulong sa Dios nga ang Israel o ang Ebanghelyo. Okay. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan diha sa Roma Kapitulo 9 versikulo 30 hangtod sa 33, ang pagkahimong matarong sa dili mga Hudeyo. Ikaw ug ako gipakita sa Biblia kung unsa ang pamaagi aron kita mahimong matarong sa mata sa Dios. Mao nay pinaka-importante nga ikaw ug ako sa Dios matarong ta. Dili nato ikaguol, ikasakit kung sa mata sa mga tao dili ta matarong. Importante sa mata sa Dios nga tong gilagaran kitay matarong. Kay importante mga kaigsuonan matarong kita sa Dios. Kay dili gyud ta niya pasagdan. Kanunay ta atimanon, kanunay ta niya kubanan. Sa bisan unsang mga kalisdanan, kita kanunay iyang kuyugan. Ako nang gituhan nga ang tanan nga nanay Biblia, nabatasan na nato ang pag-ablis sa Biblia, nabatasan na nato mga kaigsuonan ang pagbasa sa Biblia, ug unsa may mga libro diin ta nagbasa karon, mausad na inyong gitutukan sa atong panag-uban. Ayaw kalimot, ikaw ug ako nakit-antas amahan. Kung sa atong pag-alagad kaniya, tinuod na ba hangtod nga mobalik siya. Pulong sa Dios sa Roma 9:30 hangtod sa 33 nag-ingon. Ang ikasulti ta karon mao kini. Ang dili mga Hudeyo nga wala maningkamot nga mahimong matarong atubangan sa Dios, nakabaton hinuon ni ining maong pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Samtang ang Israel nga naningkamot aron mahimo silang matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, wala hinuon mo lampos. Ngano man, kay ang ilang paningkamot wala man ipasikad sa pagtuo kundili sa buhat. Napandol sila sa bato nga makapandol. Sumala sa kasulatan, gibutang ko sa Sion ang usa ka bato nga makapandol, usa ka bato nga kapandulan nila, apan ang mutuo kaniya dili gayod maulawan. Mga igsuon din higiklaro gitinaw ni Apostol Pablo ang pamaagi o ang pagkahimong matarong sa mga dili Hudeyo. Dili pinaagi sa buhat sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagtuo diha kang Kristo Jesus. Ang pinakayawi mga kaigsuonan ang pagtuo. Pagtuo ang pinakayawi. Pero wala magpasabot mga igsuon kung asa ka nagtuo, dili ka mubuhat sa gituuhan. Hinumdumi kung asa ka nagtuo, aron mahimong buhi ug tinuod ang imong pagtuo, kinahanglan gasunod kas gipabuhat sa imong gituhan. Kaya dili man na mahitabo mga kaigsuonan nga nagtuo ka nga way gipabuhat. For example,
nangayo kag advice. Unya ang nag-advise nakiksulti nimo unya giingnan ka. Mauni buhata. Unya wala nimo buhata. Ning tuo kaniya wa. Pero kung ning buhat ka sa imong gituhan, ang imuhang pagduol dili mahimong kawang. Ang imong pagtuo buhi ug may resulta. Ang gipakita ni Apostol Pablo mga kaigsuonan kos Ginoo dinhi sa sulat sa Roma kapitulo 9 bersikulo 30 hangtod sa bersikulo 33, wala ni siya magpasabot nga way bili ang buhat. Walay kapuslanan ang buhat. Lamang mahimong walay kapuslanan tinuod ang buhat kung kinidili uyon sa kabubuton sa amahan. Ang gipakita dinhi mga kaigsuonan ang pagpaningkamot sa pagbuhat sa mga Hudiyo nganong napakya sila sa pagpaningkamot sa pagkabot sa pagkamatarong at ubangan sa Dios kay wala ipasikat sa pagtuo kundi sa buhat sa balaod or pagtuman sa balaod. Nya atong isgutan mga kaigsuonan ang balaod sa mga Hudiyo, layo na kayo sa Biblia. Layo na kayo sa Biblia mga kaigsuonan. Ang mga pagtulunan sa mga Hudiyo nga gituuhan nilang insakto, gituuhan nga kinigikan sa Dios, dili na gikan sa Dios. Mao hinungdan mga kaigsuonan ang gipakita ni Apostol Pablo, wala sila dad-a sa Dios aron sila mahimong matarong sa tubangan sa Dios sa ilang pagtuman sa balaod kay ang mga balaod sa mga Hudiyo og mga pagtulunan sa mga Hudiyo nga gitudlo sa mga iglesia nga naabta ni Hesukristo dili nagikan sa Ginoo. Asa nako ni nabasa mismo sa sulti ni Jesus. Atong inumduman ha. Si Apostol Pablo ako gining balikon. Wala siya magpasabot. Kining maong mensahe wala ni magpasabot nga walay bili ang buhat. Yes, mahimong walay bili kung ang imong pagbuhat dili pinasikad sa pamaagi sa Dios. Pero kung muinguntang nagtuo ka unya wa ka mo buhat sa gipabuhat sa Ginoo, wala ta mo sunod sa mga pamaagis Ginoo, ang atong pagtuo patay. Mora na tagdagdamgo ana. Mauna mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga niingon si Apostol Pablo nga ang atong ikasulti karon ang dili mga Hudiyo nga wala maningkamot nga mahimong matarong atubangan sa Dios nakabaton Hinuo niining maong pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Hinumdumi ha, ang pinakayawi gyud sa pagkamatarong pagtuo. Ato nang hisgutan pisa-pisahon nato ng pulong pagtuo. Ang pagtuo ba nimo? Nakadala ba nimo diha sa pagkamatarong atubangan sa Ginoo? Nahimo ba kang matarong atubangan sa Dios sa imong pagtuo? Unsa man ang basihanan nga ikaw matarong atubangan sa Dios? Unsa may mga ilhanan? Ug unsa may angay nato nga pamatud-an nga kita mahimong matarong sa atubangan. Inumdumi ha. Importante gyud nga sa mata sa Dios matarong ta. Ayaw ka guol, ayaw ka sakit kung sa mata sa tao di ka matarong. Importante sa mata sa Dios. Kay diha sa mata sa tao, mga kaigsuonan, bisa saon nimo buhat, bisa saon nimo na og kuan, tabang ba na ron? O niya kanang imong gitabangan wala na Ginoo. Ang may tabuan na dili gyapon na makontinto. Now, akong balikan ang gipasabot ni Apostol Pablo nga nganong wala man mahimong matarong ang mga Hudiyo sa ilang pagtuman sa balaod. Kay ang tinuod mga kaigsuonan, wala man gidiscuss din ni Apostol Pablo nga ang balaod sa mga Hudiyo layo na sa Biblia. Ang mga pagtulunan sa mga Hudiyo layo na sa Biblia, wala man niya ipasabot. Pero kung imong tan-awon sa panahon pa lang ni Jesus Christ, ang mga pagtulunan nga gitudlo diha sa simbahan sa mga Hudiyo dili nagikan sa Dios.
ang ilahang mga balaod, ang ilang mga pagtulunan. Ang problema pag yun mga kaigsuhan kabalo mo unsa, ila pag yun ning patuo sa mga tao nga ang mga balaod o mga pagtulunan nga ilang gitudlo sa mga iglesia gikan sa Dios. Nahimong buta ang mga tao kay ang mga tao ng panahon na wa pon magbasag Biblia. Tinuod na asa man ako ni nabasa, asa man ako ni gikuha ning mao nga mensahe diha sa Biblia. Mateo kapitulo 15 bersikulo 8 ug 9. Mateo kapitulo 15 bersikulo 8 ug 9. Tanaw nako. Diha sa 7, mga tigpakaroing nun, husto gayod ang giingon sa Dios pinaagi kang Isayas mahitungod kaninyo. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako kay ilang gitudlo. Ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Kisay gasulti niini? Si Jesus. Si Jesus ang nagsulti niini. Kay ang mga gitudlo sa mga Hudiyo o ang mga wali sa mga Hudiyo sa panahon ni Jesus, ang mga pagtulunan nga gikabilin sa mga katigulangan. Dili na mga pagtulunan nga gikan sa kaytasan. Mao ni kuyaw mga kaigsuonan sa mga simbahan karon nga ilang gipatuo sa mga tao nga kini tinukod ni Kristo, kini mo'y tinuod nga simbahan, pero ang pagtulunan dili na gikan sa balaang kasulatan. Dili na ang gipasabot sa Dios. Dili na ang gipasabot sa Biblia. Ang ilan nang nasabtan. Mao ni usa sa mga dako kayong tulubagon at tubangan sa Dios. Kana bitaw magtudlo ang tao ngadto sa tao nga dili gikan sa Ginoo ang gitudlo. Ang gitudlo mga komentaryo, mga opinion. Kay ang matag tao nga magbasag Biblia, nga magbasa pinasikat sa karatula, ang mahitabo mga kaigsuonan, ang ilang simbahan mao'y mabayaw. Ang ilang karatula mo'y mapataas. Mahimong sakto ug mapadaplin ang Ginoo. Mapadako ang simbahan ug masalikban ang ngalan sa Amahan. Maunay nahitabo kung imong tan-awon ang dagway ug hitsura karon sa kalibutan, nag-indigay ang matag simbahan. Pero kung imong lantawon ang Biblia, dili gyud malimbungan ang nagtuon ni ini. Nganuman, mailhan manas mga binuhatan. Ang tao mailhan gyud na nimos mga binuhatan. Binuhatan sa dayag ug sa mga tinaguan. Mo nang maila-ila nimo ang tao kung imo nang ikauban, kung kana balaan og matarong ba atubangan samahan. Tinuod na, wala ba na mag-uyon-uyon sa dagway sa kalibutan o sa kahimtang sa kalibutan? Kidaghan karon ka mga igsuon nga kung maghisgot og pulong sa Dios, gibasik kunoy sa Biblia, pero ang kinaiya og ang batasan kumusta? Ilabi na diha sa pamilya. Labi na kung sa sitwasyon na ay mga pagsulay. Anaha manggod matugkad ang batasan o kinaiya kung naay mga pagsulay diha sa pamilya. Diha sa simbahan. Doon na pa ba'y respeto o doon na ba tinuo, doon na pa ba'y gugma diha sa Ginoo. Kung doon ay tinuod nga gugma sa Ginoo, respetad, mo respeto gyud na sila sa mga gipadalas Ginoo. Akong balikon mga kaigsuonan, nganong ang pagtuman sa mga Hudiyo, wala sila dad-a sa pagkamatarong atubangan sa Dios. Nganuman, kay ang mga pagtulunan o ang mga balaod sa panahon ni Jesus hangtod sa mga apostoles, dili nagikan sa Dios. Mga hinimo-hinimo lang sa tao. Ang pinakasakit pagyod, kay gipaangko nila, gipatuo nila sa mga tao nga kini gikan sa Dios. Kon ang tao nga mawalihan ani nila,
nga wala gyoy kalibutan mahitungod sa Biblia. Unya kanang magwali ra ba mga kaigsuonan nga magpatuo nga gikan sa Dios, magsigi ra ba na sila og kutlo-kutlo sa mga Biblia. Nya di gyud mo basa sa tanan nga mga mensahe nga maipit sila. Mao na mga igsuon, pinakaimportante nga maminaw kag Biblia, maminaw kag wali na agyud kay Biblia. Kung magproblema ka nga di ka kabalong mo basa, naamang kay mga apo, naamang kay mga anak. Imposible masad kaayo nga ang imong mga anak dili ka musalig sa ilang gibasa, di ka mutuo sa ilang gibasa. Kung unsay gilitok o gibasa sa imong mga anak o sa imong mga apo, nga kabalong mo basa, maunay unod sa Biblia ug maunay pamalandongi kay gikan na sa adios nga atong gilagaran. Na atong hinumduman mga kaigsuonan, ang Yahweh aron ang dili mga Hudiyo nga ikaw ug ako kay kita mga hintil man ta mga igsuon. Ihimo tang katawhan sa Dios pinaagi ni Jesus. Sa unsang paagi kung kita makighiusa ni Hesus. Kay bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. O niya nakabaton ta sa kinaiya ni Kristo. Maubitaw nang ang babae o lalaki wa nay kalahian, ang mga Hudiyo nga mingtuo sa atong Ginoong Hesus, ang mga Hudiyo mapahintil man nga midawat ni Jesus, wala nay kalahian. Nganuman, usa na ta kakatawhan sa Dios. Managsuo na tang tanan. Buti pasabot mga kaigsuonan, ang imong kinaiya o akong kinaiya, gikan na ni Kristo. Ang kinaiya sa imong pamilya o kinaiya sa imong higalas, diha sa simbahan, gikan na ni Kristo. Dapat ang kinaiya ni Kristo mao'y mulutaw, mao'y makitaan, mao'y masaksihan. Kay kung ang kinaiya ni Kristo mao'y atong masaksihan o makita sa atong kaugalingon, buhi ang imong pagtuo. Tinuod ang imong pagtuo. Ang imong pagtuo, mudala na sa kinabuhing way katapusan. Ang imong pagtuo, dadon ka sa pagkabalaan o pagkamatarong sa matas amahan o maunayawi sa mga panalangin nga gibilin dihas bala ang kasulatan. Maunayawi. Mauna niingon si Apostol Pablo mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ingon siya dinhi diha sa Roma Kapitulo 9, versikulo 30, ang ikasulti ta karon mao kini nga dili ang mga dili Hudiyo nga wala maningkamot nga mahimong matarong atubangan sa Dios, nakabaton hinuon niining maong pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Ang pinakayawi mga kaigsuonan aron ikaw ug ako sa atubangan sa Dios mahimong matarong pagtuo. Pero wala na magpakita mga kaigsuonan nga wala magbuhat. Do na kay buhaton. Unsa man po'y imong buhaton, mag-agad ang imong buhat sa imong gituhan. Kinsa may imong gituhan? Si Jesus. Kung si Jesus atong gituhan, do na gitay buhat. Ug ang atong buhat, mag-agad sa gipabuhat ni Jesus. Unsa may gipabuhat ni Jesus? Pertindaghana. Mga pagtulunan pa lang. Pertindaghana. Mangumusta ta sa atong kaugalingon. Naa pa ba ang pagtulunan ni Jesus? Naa pa ba ang mga mensahe ni Jesus? Kung naa pa ang mga mensahe ni Jesus atong kasing-kasing, ang mga pagtulunan ni Jesus atong kasing-kasing, igsuon ko sa Ginoo, ikaw nga Kristohanon, kanunay kang malipayon. Tinuod na. Kung ang mga mensahe ni Jesus, ang mga pulong ni Jesus, ang mga pagtulunan ni Jesus, naas atong kasing-kasing, Kristohanon tang malipayon, bisan kung naay mga alantuson. Maubitaw na kanta nga mga sundalo diha kang Kristo. Mga sundalo diha kang Kristo, si Jesu Kristo atong Pangulo. Nang naapagyoy mga awit,
Malipayon ang Kristuhanon bisan daghang alantuson. Daghang kay mga alantuson ang mga Kristuhanon. Kinahanglan ka antigot ang muantos. Ingon nga nakaambitas mga giantos ni Jesus. Ya taliwala sa mga alantuson na ang kalipay. Lahi ang kahimtang sa tao nga naas kalibutan kay kon naay mga alantuson mura na sila gidapugas kalibutan. Pero ang tao mga kaigsuonan nga naa sa Dios, naay mga alantuson pero naay kalipay. Malipayon. Malipayon ang Kristuhanon bisan daghan alantuson sa pag-alagad magapadayon kay si Jesus maoy sundon. Doon ay buhat. Doon na kay aksyon Doon ang kay gisunod. Mao bitaw nang niingon si Jesus, sunod mo nako. Sunod mo nako. Unsa may atong gisunod mga kaigsuonan? Mao na mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga kinahanglan doon na tay buhaton diha sa pagtuo. Ang yawi sa pagkamatarong hinumdum ni mga kaigsuonan. Ang yawi sa pagkamatarong pagtuo. Pagtuo diha ni Hesukristo. But ipasabot mga kaigsuonan, unsay tingog ni Jesus atong gibuhat. Unsay pagtulunan ni Jesus atong gisunod. Kay dili na mistil mga kaigsuonan nga moingon ka nga naa kay pagtuo. Ipasundayag nimo nga naay pagtuo. Ang imo nang buhat mao'y mo sugilon sa mga tao kining tawhana naa gyud ni say pagtuo. Kining tawhana nagtuo gyud ni Jesus. Pero kung moingon tang naatay nagtuo, nagsige rag bisyo, ikaw ray nag-ilad sa imong kaugalingon. Moingon ka nga naa kay pagtuo o niya ang kinaiya layo sa kinain ni Kristo. Ang tao nga naay pagtuo sumala sa gipakita ni Jesus, sama gyud niya. Nagkinabuhi gyud sama niya. Mao bitaw na niingon si Jesus mga kaigsuonan sa Juan 14:12, ay iaw gyud na ninyo kalimti. Kay sama nako, wa gyud nako na gikalimtan. Ako nang gitipigan og bisan asa ko dadon sa atong gialagarang Dios nga Amahan. Gidasig ko na sa mga tao nga akong mga kaigsuonan. Unsay giingon sa Juan 14:12? Si Jesus miingon. Miingon siya. Ang tinuod mao kini, ang nagtuo kanako, magbuhat sa akong mga buhat. Og magbuhat paglabaw pa niini. Unsa may buhat ni Jesus? Wala siya mo anhi aron pagbuhat siyang kaugalingon, kundili sa nagpadala niya. Wow. Muna niingon si Juan, dili ko dapat mubunyag nimo. Ako ang dapat nimong bunyagan. Unsay giingon ni Jesus? Juan, kalma lang. Sagdi lang Juan. Kay pinaagi ni Juan, matuman nato. Asa ganyan nabasa? Mateo Kapitulo 3. Mateo Kapitulo 3. Ato ning pangitaon. Versikulo sa gani ni si Juan ning balibad mga kaigsuonan. Ingon dihas 14. Dili unta mo bunyag kaniya si Juan. Og miingon, ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang mubunyag kanimo? Apan gitubag si Jesus. Apan gitubag siya ni Jesus. Pasagdi lang nga mahitabo kini kay niining paagiha, makatuman kita. Wow. Wala siya moingon, wala moingon si Jesus, makatuman ka. Makatuman kita. Kay si Jesus wala mo ani pagtuman siyang kaugalingon kun dili sa nagpadala kaniya. Unang ikaw og ako nga naatas kalibutan, kinahanglan ang atong mga buhat
nagbuhat ta sa sugos amahan. Nagbuhat ta sa kabubuton sa amahan. Dili sa atong gusto samtang napatas kalibutan. Kay mao nay tinuod nga pagtuo. Tan-awa si Abraham. Unsa may gipakita ni Abraham, ang amahan sa pagtuo sumala sa balaang kasulatan. Na amang gani nay kanta mga kaigsuonan. Si Abraham amahan sa pagtuo. Unya, nganong nahimo siyang amahan sa pagtuo? Kay unsay tingog sa Dios iyang buhaton. Hinumduman nato ha, ang tingog sa Dios dunay ipabuhat. Kisa may mubuhat ana katong mga taong naay pagtuo. Katong tao nga nagtuo kaniya. Og ang tao nga naay pagtuo kaniya, mautong mga tawhana nga giisip sa Dios nga mga matarong. Pwede nimo nang angkunon nga matarong ka, pwede sad nako nang angkunon nga matarong ko. Apan ang makahukom ana ang Dios ra. Pero adunay mga ebidensya nga gipakita sa Biblia nga makasiguro ta nga gimatarong ta sa Dios. Importante mga kaigsuonan nga sa mata sa Dios matarong ta. Ayaw ikasakit, ayaw kabugat, ayaw kaguol. Kung ingnon ka sa mga tao nga makasala ka, ingnon ka sa mga tao wa kay gamit, yaga-yagaan ka sa mga tao, may ka munay Kristohanon, may ingnon ka nga munay magwawali, munay pastor. Ingnon ka ana, ayaw kaguol, ayaw kasakit. Importante wa ka mga lagad sa tao. Nangalagad ka sa Ginoo. Yun ay pinaka-importante mga kaigsuonan. Dinhi sa gisulat ni Pablo mga kaigsuonan sa Kapitulo 9. Sunod ani Kapitulo 10 naman ta. Wow. Salamat sa Ginoo. Pero next natong live mga kaigsuonan, kananggikan ako sa Negros kay ugma, mubiyahe makog sayo ugma. Unya makikimamata sa atong mga kaigsuonan, mga alagad sa Ginoo sa La Libertad, sa Gihulgan, ni Pastor Kim Ryan Makasaol, uban ni Pastor Albert Garcis. Niya, uban sa atong mga kaigsuonan, nga mga kapastoran, nga makugihon kaayo dihas kabukiran sa La Libertad o sa Gihulgan. Dalaygon ang Dios. Mao na pinaka-importante mga kaigsuonan. Ang gipakita ni Apostol Pablo, ang Yahweh aron mahimo kang matarong. Way lain pagtuo. Wala magpakita si Apostol Pablo nga kung ang imong buhat wala na kapuslanan. Wala na magpakita. Ang mahimong wala kapuslanan nga buhat dili pas pinasikad sa mga pagtulunan samahan. Kung pinasikad lang sa balaod sa mga Hodyo, way kapuslanan. Dili mo resulta ang pagkamatarong o pagkabalaan ang pagtuman sa balaod sa mga Hodyo. Ngano man, dito pa lang sa naapsan, nasakpan ni Hesukristo o giprapisi mga kaigsuonan sa mga propeta sa wala pa si Jesus, nga mga tao magtudlo sa mga tao dili na pulong sa Ginoo. Mga tinumutumog hinimo lang sa tao. Unya na naman taros katapusan. Daghanang kaayong mga taong nagtukod og simbahan og nag-angkon nga sila sakto. Pero ang kinaiya layo kaayo og dili pareha ni Kristo. Say na ka mga kaigsuonan si Kristo sa ilahang panabot kusog kay mo inom kay nagpainom si Jesus pagkawoy batasan. Diri sa Biblia og sa atong Ginoong Hesus og sa balang espiritu pagbalaan kamo. Pag kinabuhi kamong matarong. Kanang word pag kinabuhi kamong matarong, doon na kay dapat buhaton. Matod pa diri ni naa naman gani Mother of God. Kanang inahan ang Dios nila inahan, ang Dios nila babae. Kung dili ka magbasag Biblia. Nya pertira pa ang pagka bright gyud mga tawhana bright may bright gyud kay. Ning gamit mo pug Biblia.
Mura bag ubang mga simbahan ba? Kabantay mo sa ubang mga simbahan kang mga dagko nga mga simbahan nga daghan pong na kana pong sa ato arang inistoryahan murag daghan pong nadala, daghan pong nasud sa bulsa, daghan pong nailad kumbaga. Magbitbit og Biblia pero ang tumoy sa Biblia ang gipadayag gidugangan pa. Naapay lain pang libro, naapay lain pag yung libro, haskang bagaan na lagi. Mauna nga kanang mga nagdiscuss sad naka-encounter masad ko ana kanang nahulungihong biasat na diris dapit. Nga karon nahilis man. Kapihat ko kakusog tahapit ko to taga-adlaw naa sila'y Bible study o niya agi-agian rami. Kay ang ilahang Dios babae tuas China. Ako ra silang giampo. Nuwagtang man. Nuwagtang. Nuwagtang. Kay ngano man, naapag yun nadala o niya, kasagaran na ba po mga kaigsuunan, mga edukado ang nadala? Kay, ang gibasa Biblia, pero doon naman po'y sumpay. Doon na may laing libro nga gipapilit sa Biblia. Gikumpile man pud ang ilang libro o gisagol sa Biblia, ang mga taong di po tigbasag Biblia, tuo pud. Tuusan. Maunay nahitabo sa mga Hudyo nga nagyampungad og nagngangarapod ang mga Hudyo mga kaigsuonan kay naagod sa simbahan gitudlo kunuhay ang pagtulunan sa Ginoo nasakpan man ni Jesus. Mauna nga ingon si Pablo nga napakyas ang mga Hudyo nga naningkamot unta sila mahimong matarong atubangan sa Dios. Kay dili biya sayon mga kaigsuonan kanang manimba. Unya kung imong tan-awon mga kaigsuonan ang mga Hudyo nga mosimba, dili pareha sa atong panahon karon nga ang mga tao nga mosimba perting relax ra kayo. Ang uban gani mga kaigsuonan mogsimba, magbalon pa. Ang uban mga kaigsuonan murag di na mosimba, murag manis ko na kay ang suot mga kaigsuonan perti nang mubuak. Munang ang uban na pagya mga igsuon, munang moingon nga, mura man siya po, musimba, di makasa man. Kisa man po kuno'y di makasa, matod pas uban. Nga makahuna-una man kagdili, maayo sa sinuutan lang. Mauna nga, ang tao nga dili maghuna-una kanunay sa mga butang langit nun, o dili magtuon sa Biblia, madala. Madala. Diha giklaro ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga ang mga tao nga mga Hudyo grabe nilang paningkamot nga mahimong matarong unsa man po'y gipakita ni Pablo o nakita ni Pablo nga gipakita ni Pablo din hinato sa gibuhat sa mga Hudyo sa pulong pagpaningkamot kay ang ilang pagpaningkamot mga kaigsuonan dili pinasikat sa kabuton sa Dios. Pinasikat sa pagtuman sa balaod ug ang mga balaod dili gikan sa Dios. Hinimo lang di ay tao. Hinimo lang sa tao munang magbantay ta sa mga simbahan karon. Kung maminaw tag mga ebanghelyo, mga pagtulunan, ikaw nga nagminaw, magbasa po kas balaang kasulatan. Diris atong programa ang pulong mo kinabuhi ko gidasig ta kanunay sa Ginoo nga magbasa tas Biblia. Kay sa panahon nga magbasa tag Biblia, ang balaang espiritu makapamuhat sa atoa. Onya malig-on ka, madasig ka ug dili gid ka matarog. O di ka mauyog matud pa ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 15:58. Ingon siya mga igsuon, tindog kamo nga lig-on nga dili matarog. Pagkugi kanunay sa pag-alagad sa Dios. Doon nagyug kay buhat. Speaking about serve God mga igsoon, pag-alagad sa Dios, doon nagyug kay buhaton. Unya ang imong buhaton, ang mga buhat ni Jesus. Unsa may mga buhat ni Jesus? Wala na gililong sa Biblia, giyagyag na sa Biblia, gipadayag na sa Biblia. Kinsa man po'y makakita o nakadungog sa gipadayag, giyagyag sa Biblia nga gibuhat ni Jesus. Katur pong mga taong dunay panahon sa Biblia. Mao nang ikaw ug ako diris atong programa gidasig yun ka nga muhatag kag panahon sa Biblia.
Kay bulahan ang tao nga magbasa og Biblia. Bulahan ka. Ang problema, daghan kayong mga Kristohanon, walay basa-basa og Biblia. Ako malipay kay ko mga kaigsunan nga makadungog ko nga naay sila Bible study. Wow. Lipay ko mga kaigsunan. Malipay ko mga kaigsunan nga makadungog nga naay mo ingon nga nagbasa kog Biblia pastor na anak ko sa Salmo. Wow. Si Tony Gonzaga mga kaigsunan doon na sa testimony nga cover to cover 12 kan translation sa Biblia iyang gibasa. Unang kung imong lantawon si Tony Gonzaga mga kaigsunan usa ka artista og ilado diri sa ato ang nasod. Imong makit-an ang pagkabalaan. Tinuod na. Lahi kayo sa ubang artista. Mao na nga lahi kayo ang usa ka ang kinabuhi sa tao nga seryoso nga nagtuog Biblia. Kaysa usa ka taong Kristohanon wa gyoy Biblia. Unsa man kunoy kapuslanan? Mangutan ako unsa may kapuslanan? Sigiglan tawag silpon. Unya wa kay nakatunan. Kausik-usik lang daghan kay mga taong nagusik-usik lang sa oras. Akong balikon mga kaigsunan, balik-balikon gyud nako ni. Ang Yahweh aron ikaw mahimong matarong pagtuo. Ang pagtuo ba wala ba na magpakitag buhat? Di na mahitabo mga kaigsuonan nga ang pagtuo ay buhat. Di yun na pwede mga kaigsuonan nga bulago na sa usa ka magwawali. Pagtuo nga way buhat. Di yun na mahitabo nga bulago na sa Biblia. Ang pagtuo na ang yun ay buhat. Katong mga Hudiyo, wa po to magpasabot si Apostol Pablo, wala sila pagtuo. Naato sila pagtuo, mauhinungdan, nagsunod sila sa balaod sa mga Hudiyo, kay ang ilang pagtuo nga makapahimo nilang matarong ang balaod nga ilang gisunod diha sa ilang pagkahudiyo. Pero pakya sila, kay wala sila mutuo ni Jesus. Kita hinuon nga relax sa kaayo. Usa daay tanggi pakamatyan ni Jesus. Wow. Yakin saman ang makabaton sa pagkamatarong at tubangan sa Dios. Katong tao nga naay pagtuo. Pangutana, kinsaman ang tao nga naay pagtuo? Katong mga tao nga nagbuhat sa gibuhat ni Jesus. Inani ni siya. Ang pagtuo nga mo resulta sa pagkamatarong kanang pagtuo ni pagtuo sa tao diha kang Kristo Jesus. Ug ang pagtuo nato diha kang Kristo Jesus nagpakita, nagbuhat diha sa buhat ni Kristo. Unsa may buhat ni Jesus Christ? May nampuon. Wow. Marcos 1:35. Kadlawon pa lang nagampo na si Jesus. Kumusta na goy no? Kamo diha kadlawon pa. Unsa may inyong gibuhat kung kadlawon pa? Kana inig mata. Mangigsuon ang pag-ampo dili na sa pagpatas-anay. Ang pag-ampo dili na sa panindutay. Ang pag-ampo mga kaigsuonan kinasing-kasing. Ang pag-ampo mga kaigsuonan kinasing-kasing. Seryoso. Mag-unsa man nang sige kag ampo. Sige kag ampo si kitab-kitab na imong baba. Unya ang imong kasing-kasing to nas trabaho. Nganong gaampo mamang ko diri nga malit na ko karon. Ay na lang pag-ampo eh. Langan-langan na lang ka ana. Kanang naabit tayo mag-ampo mga kaigsuonan. Lord, tabangi ko Lord. Ubani ko Lord, niya ang huna-huna. Kuan, to nasakyanan basig malit. Dili man ang imong baba mo'y tan-awon sa Ginoo. Ang tan-awon sa Ginoo, imo mang huna-huna. Ang imo mang kasing-kasing, ang atong huna-huna, ang atong kasing-kasing mo'y tan-awon sa Dios. Jeremias 17:10.
Kay kining atong baba mga kaigsuonan na mubuka na ni labi na gutumon. Kabantay mo na ay panahon mga kaigsuonan nga mukalit ra nagting-ab. Kay ana gutom na di ay. Ang uban gani mga kaigsuonan patakat naglagyawit. Pero ang imong kasing-kasing, ang imong nauna nga nalain sa Biblia, wow. Makapahimaya sa Dios. Now ato ang balikon mga kaigsuonan, ang tao nga matarong atubangan sa Dios katong tao nga nagtuo ni Hesukristo. Ang tao nga nagtuo ni Hesukristo nagbuhat sa mga buhat ni Hesukristo. Mao hinungdan gipakita ni Jesus mismo dias Biblia ang iyang mga buhat. Una mainampuon siya. Unya gawas pa ni ana mga kaigsuonan maunay unag yung niyang gitudlo sa iyang mga tinun-an. Iyang gitudloan gyud ang iyang mga tinun-an sa pag-ampo. Unsa pa gyud mga buhat ni Jesus? Lucas 4:18 hangtod sa 19 akong basahon. Lucas 4 versikulo 18-19. Kini gibasa ni Jesus ang sulat ni Isaias. 18. Ang espiritu sa Ginoo ani akanako. Giduhugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita. Ngadtos mga kabus, gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan, ngadtos mga binihag sa pagpahig-uli sa pananaw sa mga buta, pagpagawa sa mga dinogdaog, pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang mga katawhan. Unsay trabaho ni Jesus? Pagsangyaw. Mao bitaw nang kung imong tan-awon si Jesus ba? Ang iyang kasing-kasing puno sa mensahe sa Dios. Puno sa mga pulong sa Ginoo bisan ang iyang una-una. Kabantay mo, sa dihang si Jesus, gitintal siya ni Satanas, ning gamit si Jesus og pulong sa Dios. Kabantay si Satanas nga minggamit man si Jesus og pulong, gamit po siya sa pulong, gamit po sa Biblia. Pero si Jesus padayon nga minggamit og Biblia. Maunang ikaw ug ako dapat do na gyud tay mensahe si Ginoo gikas Biblia. Asa gikan ang pagtuo sa pagpaminaw sa mensahe ni Kristo. Sa pagpamati sa mensahe nga ang mensahe gikan ni Kristo. Mauna nga kon ikaw ug ako seryoso ra gyud mga kaigsuonan mubasag Biblia, mulig-on ang pagtuo. Ang pangutana, Pastor Gideon, unsa man po'y makapaluya sa pagtuo? Kasagaran mga kaigsuonan kung mamalandong ra gyud ta, ang makapaluya sa pagtuo, mga kaigsuonan, moingon ang uban kanang wa nay simpa-simpa. Dili oy. Dili gyud. Di gyud ko moingon nga mao na hinungdan kanang wa na kay simpa-simpa. Luya na imong pagtuo. Ang tinuod nga makapaluya kanang dili na kamaminaw sa mensahis Ginoo nga nas Biblia. Ang tinuod nga makapaluya kanang maminaw na kas mensahe sa imong kaugalingon. Maunay tinuod nga makapaluya. Atong hisgutan mga kaigsuonan ang mga makapaluya sa pagtuo. Kanang pamaagi, kanang mga mensahe sa imong kaugalingon, makapaluya na. Mao bitaw ng mga lagad tas Ginoo, dili na atong kaugalingon mo'y ato ang kanang tumanan. Mao bitaw ng sa requirements pa lang aron mahimo kang tinuod nga tinun-an sa Mateo 16:24, Lucas 9:23, ingon na diha nga
kinsa ganitong gustong mahimong akong tinun-an, kinahanglan did-an niya iyang kaugalingon. Kinahanglan dili na to paminawon ang atong kaugalingon. Ang atong kaugalingong gusto kay maunay makapaluya sa imong pagtuo. Unsa may kasagaran nga nasa tong kaugalingon, kana bitaw mura og maswito ang tao kaysa Dios. Moingon din ang tao, makasabot ra bitaw ang Ginoo sa untaman apiki man ko. Makasabot ra gyud ang Ginoo sa uman nga apiki man ko karon. Niya wala pud ko'y magamit. Nya makasabot ra gyud ang Ginoo ani. Mao nay tingog sa kaugalingon. O niya mao nay makapaluya. Kasabot ra ang Ginoo sa uman. Ang hinahanglan man gyud ko ani. O niya nahigugma man gyud ko. Bahala na si pastor. Magsige nagwalig libin-libin, okay na ay. Tao ra na siya. Kana si pastor nga sige glawalig bisyo. Tao ra na. Parihar tang mga tubang sa Ginoo. Adi, paundayonan na niya ang iyang kaugalingon. Mao nang dunay mga simbahan ang mga pastor bisag manglibin-libin, ila lang padalaon. Unya ngaya pa kaayo mga igsuon, maayo ka ang Ginoo. Nya iman-himan naglip-in ra dito. Unyag na ay mga pagsulay, di makalahutay. Mauna mga kaigsuonan, usas makapaluya ka ng pagpaminaw sa kaugalingon. Maubitaw na si Pablo kung pasultihon, patay na ang iyang kaugalingon. Dili na si Saulo. Pablo na. Kay kung ang ato rang kaugalingon may atong paminawon, gubot kay ang simbahan. Inuura oy. Kay kinsay mga leader sa simbahan, kinsay mga naanay trabaho sa simbahan, tiglimpyo, kinsa may tiglimpyo sa simbahan, kana bitawng manukaray sa simbahan, mga worship team sa simbahan. Kung ang kaugalingon na gani mo'y paminawon, iyahanay na nagpadayag sa ilang gibati. Mao ni akong gusto, mao ni akong gusto, mao ni akong gusto, mao ni iyang gusto, mao ni iyang gusto, nakubot ang simbahan. Kay kaugalingon may gipaminaw. Kaugalingon may gisunod. Ikaduha nga makapaluya sa pagtuo, kabalo mo unsa? Tingog sa mga tao. Tingog sa mga tao. Yango-ngo sa mga tao. Mulo sa mga tao. Ang tinuod nga tao nga nakaila Ginoo, di na magmulo. Di na magngulngul. Wala na'y reklamo. Sama na mga kaigsuonan ni Jose. Si Jose mga kaigsuonan, grabe. Kita pa kato, no? Nakasinati ni Jose. Kumusta dagway ang ato pagkakristohanon? Imagine ha, giunay sa iyang igsuon. Iyag yung igsuon mismo. Wag yung po'y nilaban niya. Nga nagpakita sa paglaban. Siguro, iyang kinamugulangan ng simpatiyan niya, pero wag yun mismo si Jose makakita nga naay nilaban niya. Nakita yun ni Jose mga kaigsuonan nga gitabangan gud siya. Wa goy igsuon nga miluwas niya. Naunta to pero wala lagi ka balita pod si Jose. Ibaligya siya. Gidala siya dito sa Ehipto nga daw samas iro gihiktan ang iyang liog ug pisi. Nya gidala gibaligya na po siya dito ug ang nakapalit si Potifar. Nya adlaw-adlaw siyang gitintal. Unya sa iyang gipaning kamutan nga di siya magkasala. Gibalhog hinuon sa prisuhan. Kumusta ka, no? Kung ikaw pa, kita pa mga kaigsonan, nagagmay ra ganing balatian na naganak ipangutana. Inampuan na. Mao na mga kaigsonan,
kana bitaw mga problema, mga balatian uban pa, di gyud na mahitabo nga dili na ialaw. Ialaw na siya. Kay dihang panahon na diha ka makakatun pagsamot. Diha ka ma-matured mga igsoon, diha ka muhamtong. Diha nimo magamit ang imong mga nakatunan sa Biblia. Bisag unsa mga kalisdanan, importante dili resulta sa binuhatan. Kay di man pud maayo nga nagsakit kas ulcer imong sakit, nya nagpasar-pasar ka. Nagsakit imong atay kay nagsigig inom, dili na mao. Tinuyuan na. Ikaduha nga makapaluya mga kaigsuonan sa pagtuo, mga tao. Tingog sa mga tao. Mga lagad gani ka, tingog sa mga tao imuhang gipamati, luya gyud ka. Luya ka. Kay nganuman, ang tingog sa mga tao karon pwede kang daigon. Ang tingog sa mga tao karon pwede kang mura kag maka-smile ka. Daigon ka pag-ayo. Kung sa Binisaya pa, palapalahan ka pag-ayo. Nya sa uban pang inistoryahan, murag mulapad pong imong atay. Unya himan-himan katong kusog nin daig nimo. Maura po to'y gamiton aron kasulayon. Ang may tabo mga kaigsuonan, kung ang tao imong paminahon, maluyag yun ang imong pagtuo. Mahinungdan, kung gusto ka nga ang imong pagtuo, dili uyog, ligon o kanunay kang makabarog, paminawa kanunay ang pulong sa Dios. Unsa man ang pulong sa Dios, kinahanglan imong ginang dawaton, kay ang pulong sa Dios mo rebuke, mo saway, mo batlong. Unya ang pinakadabis diha mo tudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Sa pagkinabuhing matarong mga kaigsuonan, kana bitang gimatarong ta sa Dios diha sa pagtuo, dapat ikinabuhi na. Unsa may mga pamaagi aron makasiguro ta nga nagkinabuhi ta nga mo resulta sa pagkamatarong atubangan sa Dios. Ang pagkinabuhi sa Biblia. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios. Mapuslanon kini alang sa pagtudlo. Mapuslanon kini alang sa pagsaway, pagbadlong ug pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong sa ingon ang nag-alagad sa Dios. Masangkap ug maandam alang sa tanang maayong buhat. Mauna nga aron dili maluya ang imong pagtuo, ayaw paminaw sa mga tao. Kung naa may mga tao nga nagsulti, siguro ang ilang gisulti gikas Biblia. Mauna nga naay magwali, kinahanglan magbasa gyud kag Biblia, dili kay magpitok-pitok ra sa tanang imong mata. Ang uban diha katulugon pa. Nay mosimba mga kaigsuonan. Perting haguag mga Sabado. Kisa man kunoy dili magduka ini ka Domingo nga perting haguag Sabado. Kulang pagyug tulog kay sige pagyud og naway talabi na yung mga bukid mga kaigsuonan mayong gabi sa ato mga kaigsuonan mga listener sa 95.3 Shine FM diha sa Balok Santo Niño Tanhay. Kasagaran mga kaigsuonan ikasabado kanang pinasanay pasaw saksi magyud ko sa kahimtang sa ako ang mga ginikanan God kay nagdako mangyud ko sa bukid. Sa una nanimba pa mi kay si Papa mga kaigsuonan off and on man ang iyang pagdalag simbahan. Kay matud pa naay mga pananaw niya nga kapito siya mapukan, kapito pud siya mubarog. Munang mutukod og simbahan, magkuba na pud ang simbahan, maundang na sad, manimba na pumigla ang simbahan. Bisan asa na lang may manimba mi diri sa ilahang manirode diri sa Tuyupan, manimba na sad mi dito sa Mars Upit dito sa Manialas, ilang pastor Pastor Arias, Pastor Bibort Arias, mayong gabi sa mga Arias family. Unya, mutukod na po si Papa, pagkahuman, undang na sad, simba na po Mediris na munbon, ilang Pastor Berto Jimena. Nana. Unya, inig kasabado mga kaigsuonan,
kay tibuok gikas buntag hangtod hapon usahay ato udto mga kigsona na ami sa simbahan. Sabado pa lang inig ka hapon na pinasana yung pasaw. Unya inig ka Domingos kadlawon inadaray pasaw na yung latan pag yun. Dugay matug sayong mumata. Inig ka Domingo inigwali perte na yung duka. Mauna mga kaigsuonan, usa sa mga kana bitawng gikinahanglan nga atong hanayon ang atong pag-manage sa time, pagdumala sa oras. For example, diri gud sa atong programa mga kaigsuonan, wag gyud ko mo live. Kay bati masad kaayo nga mo live ko ni akong una-una akong kasing-kasing tuwa sa ako ang mga anak nga mutawag nga pa nya akong asawa, bis. Nya nindot kayo mo, nindot kayo ang minsay sa akong asawa. Ato usang gabi tugnaw sa may kurog siya mura sa gitakigan. Nya relax sa gyud ko. Kay namat ang Ginoo sa panahon nga naay mga pagsulay naagud ang iyang mga minsay nga angay natong saligan. Ayaw ka taranta. Ayaw ka balaka. Giatiman magani ang mga langgam, ikaw pa. Diba? Kurog siya. Ting kunong tugnawa, mura sa takigan. Akong giampuan. Ya, relax sa yun. Relax ako. Ya, ako mag-live mga kaigsuonan kay una para mahatag yun ako ang panahon para nila. Karon, wow. Salamat sa Ginoo. Ya, nahugas siya. Lungag, niya ingon din siya. Pag quiet time. Nindot kaya ang asawa mga kaigsuonan ngayon anak. Kamong mga asawa diha tanaw-tanawa sad nang inyuhang papel sa pagkaasawa. Kanang asawa gyud mo. Dili kay murag bana. Kon kamo nga inahan, kinahanglan kantigo yun mo nga mutan-aw sa inyong inyong papel nga inahan. Siyempre, ang mga amahan sad, kamo mga amahan. Kitang mga amahan mga kaigsuonan. Dapat unsay gitudlo sa Dios diha sa Biblia, mao na atong paningkamutan. Nga maunay makit-an sa atong mga anak. Dili kay ang makit-an nila Kristohanong bisyoso. Kristohanong libakira. Unya magkampungan po ang mga anak maminaw sa inyong istorya, ang inyong istoryahan, ang inyo ra pong mga kaigsuonan diha sa iglesia. Nagmarites kumbaga. Sa may makuha anak. Kanang mag-istorya bitawg mga kanang istorya nga di kanang magmarites bitaw manglibak. May pa inyo nang ipaminaw og impitri ang kantang panglangit ding sabayan ninyo ang inyong kalag-ana mahimo pang preparado sa pulong sa Ginoo. Mahimong andam. Hinumdumi ha, unsay makapaluya sa pagtuo ang imuhang kaugalingon. Kanang tingog sa imong kaugalingon. Ayaw gyud paminawan ang tingog sa imong kaugalingon. Ikaduha, tingog sa mga tao. Ayaw paminaw anang mga tingog sa mga tao. Mga tambag nga dili ikas Biblia. Kanang moingon tang tingog sa mga tao buti pasabot ana. Mga tawhanon nga mga pinulungan. Mga tawhanon nga mga tambag. Sunod nga makapaluya mga kaigsuonan pero number 1 gyud kaugalingon. Kay nganuman kaugalingong panginhanglan. Daghang kayo mga tao nga wala na makapangalagad og tarong. Tungod ras kaugalingong panginhanglan. Ang babae gikalitag biya sa bana na say panginahanglan. Unya ang bana nga ning biya na apoy panginahanglan, nakakita pog babae kinaay panginahanglan. Nag-live-in pod. Siya pod nga gibiyaan, nag-live-in pod kay naay panginahanglan. Unya maingon dayon nga pastor nakasala ko. Di naman na ang ipangutana. Kasala gyud ka.
Usahay mga kaigsuonan, ang pastor konsultahon, unya, ingnong nakasala ka. Unya, maingon pa ng uban, nang ayaw ko panghukom, tao ramang ka. Malibog. Malibog sa muna mga kaigsuonan, no? Usa sa makapaluyag yun ng biruan kaugalingon. Mao bitaw ng did-an nato tong kaugalingon. Ingon si Apostol Pablo, dili na siya ang nabuhi. Dili na ako nabuhi. Si Jesus na. Wow. Si Jesus na nibuhi. Nabuhi na to. Ang ato ang kinabuhi na anay nabitaw na nanay moingon kong management. Kantigo na tang mo dumala sa atong ginabuhi. Nindot kayo ang tao nga kantigong mo dumalas kinabuhi. Ang tao nga kantigong mo dumalas kinabuhi mao ni. Ang amahan kanunay nagbuhat sa iyang pagkaamahan. Mao man ay tao nga kantigong mo dumala sa iyang kinabuhi. Maghisgot tag kinabuhi mga kaigsuonan, kinabuhi sa pagkaamahan, kinabuhi sa pagkainahan, kinabuhi sa pagkaasawa, kinabuhi sa pagkaanak. Naawatay trabaho sa usag-usa dias pamilya. Ginahanglan magkinabuhi ta sibo sa Biblia. Kay kung sibo gayon sa Biblia mga kaigsuonan ang imong pagtuo, perting liguna. Perting liguna oy. Perting liguna gyud. Kung ang imong pagtuo nagkinabuhi sa Biblia, perting kang liguna. Sama ka ni Jose. Wow. Sama ta ni Jose. Si Jose mga kaigsuonan kapila tintala adlaw-adlaw pero wa gyud sa padala. Pero nganong ang uban? Wa pa gani tentasyon. Maununoy na nintal. Unya kung mo ni pinakasakit. Kung panahon sa pagsimbaw maupay kasagarang mo hilak. Mao bitaw nang naaiwali nako sa una mga kaigsuonan nga gipadayag sa Ginoo ing na ang mga tao ang tinuod nga paghinulsol dili na makit-an sa hilak. Makit-an na sa tinuod nga kabag-uhan. Kay naay daghang kaayong grabing hilak, grabe ka emosyonal ba? Ang pagkapuno sa balang espiritu dili na makit-an sa hilak. Diha sa Biblia mga kaigsuonan wa gyoy gipakita diha nga nganong naghilak na siya, wa gyud moingon nga ang Biblia napuno na sa balang espiritu. Ang taong napuno sa balang espiritu diha sa Biblia, wa gyud na maghilak. Isog hinuon nga nagsulti sa pulong sa Dios. Kay usahay mga kaigsuonan ang tao manggod niining katapusang mga adlaw nasabtan nila kung naay maghilak unya magyaw-yaw na dili mao napuno na sa balang espiritu dili man na mo gipakita sa Biblia. Dapat naagyo tay kaalam sa gikan sa Biblia. Kanang gikan sa Biblia. Na atong hinumduman ha. Ikaw ug ako nga nahimong matarong pinaagi sa pagtuo. Pero wala magpasabot ka ng pagtuo. Kinahanglan wa say buhat, naagyo na say buhat. Kaya ang taong naay pagtuo ni Jesus, naagyo na buhat. Dili na pwede mga kaigsuonan nga bulagon ng pagtuog buhat. Magkuyog na, mao na gipakita sa Biblia. Ako nagtuo nga doon na mo'y nakatunan, og doon na tay nadunggan, og doon na tay nahibawan. Og ako nagtuo nga sa imong pagpangalagad, ang Dios nagauban, ang Dios nagatabang, ang Dios nga atong gialagaran, kanunay nag-uban mga kaigsuonan. Okay, ako sani nga patukaron mga kaigsuonan. Aha. Ang awit sa gugma. Ako sani tagaan diri. Murag wala naman nimo tukar. Okay. Aha. Ako sani nga murag dihinay ang ako ang wifi diri. Ako sani nga pindot-pindoton diri. Awit sa gugma. Ayaw kalimot mga kaigsuonan, ang
ang magkapaluya kasagaran sa pagtuo ato ra kaugalingon ay. Sa tinula Sunod, tingog sa mga tao. Pati ako sa paghigugma Mao bitaw nang kung ang atong una o atong kasing-kasing puno sa mga tingog sa atong kaugalingon, sa puno sa mga tingog sa mga tao sa kalibutan. gigugmakan ako. Ang may tabuan na, loya na kaika nga moalagat sa Ginoo. Mahimutan kung Pero kung ang imong una, puno sa tingog sa Dios, puno sa mga mensahe sa Dios, puno sa mga saad sa Dios, puno sa mga pamaagi sa Dios. Ikaw nga tao nga nangalagat, puno ka sa paglaom, pagtuog ug masaran. Gibati ako sa paghigugma Ako mga pagdasig, atagig panahon ang Dios sa imong kinabuhi. nga gugmakan ako. Unsay angay nimong buhaton Ingon sa di sa pagpamatuod nga naa kay panahon sa Ginoo? Magpasakag Biblia, pagpasag Biblia, busa paminaw mga wali, di ako paminaw mga pulong sa Dios nga naa mas mga awit pamalandungi. Kanang magtrabaho, maglaba, magguna, bisag unsa imong trabaho, paghuna-huna sa mga pulong sa Ginoo. Malikon ka. Mag-memorize kag bersikulo. Unya mag-recite kag mensahe gikan ni Kristo. Ayaw entertina ang mga mensahe gikan sa imong kaugalingon. Ayaw entertina ang mga mensahe gikan sa mga tao kay makapaluya ra na sa imong pagtuo. Si Sister Arlene Suian, salamat sa Word of God. Pastor Gideon Candelario, bless amping kao sa biyahe. Si Jean Camacho, Pastor, i-appeal sa imuhang online class. Tanaw na kay naabi atoy ning kuan sad, wala na nako ma-appeal kay mura og di nakasud kong daghan. Gugmakan ako. Okay, nalubat ang akong monitor. Nalubat na. Ako sa ning i-charge pa nga kay sonan wala ko mabantay. Nalubat ya. Sa diliw O niya, sa gihapon mga igsoon akong ipaypalo nga taon-taon na sa tang dili mag-uban diri sa programa kay ugma biyahe ko pagka Sabado na ako sa pag-deliver sa pulong sa Ginoo. Niya pagka Domingo biyahe na sad ko ana. Mga Lunes siguro na natay live. Salamat sa Ginoo. Apo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga imong gipaabot kanamo diha sa Biblia. Amahan Dios nga makagagahom, salamat o Dios nga imo kaming gisuginlan o gitudluan sa angay namong buhaton himuon aron ang among pagtuo nga muhatot sa pagkinabuhing matarong sa imong atubangan magpadayon. Salamat o Dios sa kaayuhan sa tanan nga among gipangayo kanimo nga imong gayong gihatag. Salamat o Dios sa mga tubag sa mga pag-ampo og imong giatiman o gitubag gitagbo ang mga panginahanglanon. Even Lord sa pagtukod sa FM radio o sa mga lakaw sa mga buluhaton padayon ka o Dios nga nagatagbo ni ining tanan. Salamat o Dios bisan pa sa panginahanglanon sa matag usa nga naa sa karon o Dios sa ilang panginahanglanon, sa ilang pinoy-anan, sa ilang trabahoan. Salamat o Dios nga padayon kang nagtudlo aron ang mga panginahanglanon kanunay matagpo. I-bless Ginoo ang matag usa sa among pagpangatulog, pagpamahulay. Ikaw Dios magauban, magaproteksyon kanang tanan. Mamahulay kami uban sa ilalom sa imong pag-atiman ug amo mga kaigsuonan nga niining mga rosaha manatbaho pa sila padayon usab ka magkauban ug ako sila gisalig itugyan nga kanimo mahan. Guniti ug tipigi kami sa imong gahom sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon nausab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha
Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,